Ano mo talaga gago? Hi guys! Magandang adlaw na diyong tanan. Ako na po din si Terverse. Karon na ang adlaw, May 9, 2022. Election. Nza. Nahaman ako og kanang naibutar na. Charan. Di ka adyo kuan. Daghay tinta gay butang. Karong dili sidang tangon. Karon na adlaw guys, moadto mi sa Tagbilaran. Kami Slimwell. Kay magpa-check up ugma. Kay naamo ko'y kuan, cardiac panel. Pa-check up kong wapuhon. Mahapit ni Ate Julie. Nandiyan matupod mi sa Antikira. Ilalimwel. Tabok-tabok na pa mi suba. Ato mo? Tay, magpahatid sa mi ba? Kamu bisa ko ba ito? Nandiyan, namidang bahag karga. Ha? Ato na mi. Sige, mag-amping dito, anong biyahe? Dito na mo ko pa-check up. Tawag ra ko nimo, palod ko. Ang number. Smart. Ano, ay ludan, ano, kay ludan na kami. Mangyari ko sila. Flor, magtaba na mi, Flor. Masahe. Haman. Na Merry Oh! Christmas. Wapa man. Nana, mag-amping tiri ha. Lamas. At sino mo bahag, wala mo kasapa ko kira. Asa wag mo mo dai. Hala, kasi mo nakabugat diha. Di man, bugat man mo. Tawa. Hindi na ro mo na. Muritso na pud mi og atin sa kasal, puhon-puhon. Yo. Oh, Julie, mana rin bisas? Na bursa. Tiri sana. Bursa kilid ba. Ma'am day. Ay mas. Bato na mi. Bye-bye, Mami Tiri. Kiss sabi kiss. Tiri. Dali magpasaway ha. Oh, pag-amping sa imong biyahe. Kaya na, Dali magpasaway ha. Ano araw di malatot sa ni mama ha. Magbulit ta na. Mana ka ng karyol? Pag-amping sa imong biyahe, Mami. Oh, lagi. Kaya na. Oh, sa atong dapat mga 4. Nasali na to sa sarang kasam. Tayo tay. Moto na mi tay. Tay, musugod ba kang magtaba na mi? Tatire. Tatire. Taban nga. Ikaw rin mo uli siya na bunawan ka na. Uli na, duha, kujo. Ano sa tay? Okay ka rin mo uli, puspusan ka na. Balik ka mo. Nansagwa na si Muel. Walang ben. Tatire. Tatire. Ha? Day, moto na ko day. Dali mo magpasaway ha. Telemel. Sa Eh, tatire. kinasa nagbalik. Tung bibi. Tata, babay Kim. Ato na mi tay. Murit sa bito ko pa check up tay, dado sa labas kasal. Tatire, kasay ko dan kindo na tatire ha. Ang sa day? Kasay ko dan kindo na tatire. Puhon-puhon. Muna ginawa. Ha? Pag-amping. Bye-bye, Mami Tiri. Ba na nga isa? Mamin ko, Mami Tiri. Oh. Dito na magkasal, dito na magkasal. Ang sa tay? Dito na magkasal. Murit sa na. Ato na mi. Kayo ito na. Ano, kamalisin na. Ang motor pagamay. Nansag mga nanakay. Dagko. Ata na yung magbugat ko ni. Nalagyan na yung power bank. Kanagdako. Hindi ako makas. Kalimuot ka ito. A few moments later. Ay, sa Tagbilaran. Agbo, kagkag. Arang kapulos biyahe. Libot-libot. Gusto ka magpupugpuan? Hangin. Tunong-tas ka lang hindi. Naman. Sama na sa? Hawa na may nangaon. Sub na. Das maring garga mamords. Gibang katasan me. Nagbiyahe gigas Alicia. Ano ka to? Hinay mamutagpuan. Ladyo na magkagianan. Kay naglibod-libod na. Ang bas ko sa kyan. Busog lagi, busog. Nagrabi ko pa sa hiro. Ha? Balikan. Tiyo na. Ha? Tiyo na. Mangulay ko ni karon. Agka may ito mis maring buhok karon na to. Si Maring ito ni Juan.
Isang itrabahuan, maring. Pero ito maring, susundog na po. Shout out sa amin na mahal ni Ate Pei. Hi, mga followers na. Hello. Kami sa Jollibee. Ito na. Labos. Hindi na boss. Hala, huwag kang maghugas. Kaya po, kasulaga, mabasbasak. Ako yung mga banapit. Pero tasa. Huwag ka na nga. Tabangan. Hindi, daw, mga. Inig. Abot sa bahay. Ikaw na pag-utro. Karamay. Ida. Salamat sa Jollibee. Salamat po sa... Kasi hapit ko sa mga trabaho anti mo. Lahat ko na to. Oh, lag na to. Angin sa pagkagawa sa tulay sa luway. Bas po. Dugay na agbiyahe. Dugay mo abot. Tricycle mo tricycle ah. Ha? Mga basta ng tricycle. Lagi. Sabi to, daghan na to. Dami Ate Julie. Hindi pa mali sila dari. Kaya ning buto pa kuno. Nagpabuto pa. Bitaw. Ning buto pa sila Ate Julie. Wa pa kahuman. Kapoy kus biyahe jud. Grabe. Haga ning mag-commute. My love. Kapag sa kang motor. Karon maglakaw ta ang motor na lang punta. Bakas ka na ha. Tengah hikat ani. Karon di mahog. Basig tukaran. Kapoy mag-commute. Grabe lagi suot-suot lagi gani ha. Gani pasahero. Mandi biyahe. Naglabad ang utok. Mandi biyahe sa ban. Nilaga mig alis siya alas 2. Gusto pin. Diyan abot mig tagbilaran alas 6 na pagkapin. Ngit-ngit na. Motok ang katasa ka doon, hapit mig gas Jollibee. Nagpahapon man sila Ate Julie og butar. Dugay mo kahuman. Ako ganang guntag. Sa ko. Oh. Bisag ning sa zoo dugay gahapon kay social distancing man nanza sa karom tag na pun apo ray mo butar. Dugay gahapon mahuman. Congratulations sa mga mangdaeg. Allah, kulba pud. Sana all Adidas og sapatos. Di na bangil tiyan guys. Naga tapo. Tungagi bangil tiyan. Okay, sa agi mong kulba ulit nimo sige ka og tamilok. Mao to ning tambuki kuy na. Dakon sa kinasa nagbalik. Pila na ka manok imong palit. Ano na? 6 pieces. Magakaan pa ko sa. Tatang sa ta. Mukha ko gutro. Nabantas man ko. Ang kaya ko am ko gani ha. Karang nay arang katasan sa na ba hanza. Kuha ko ning kaon og karang nay daghan kay basig mabigla ba. Kay kasuway naman ko nga ang katasan na na hanza. Karang nay ang ning kaon ko ang daghan na. Asa kita magang tijan. Mabigla. Mao nang gamay rang kaon para ko gutro karon. Mura magbuhok og karang nay langgam karang nay Ito ani, di krabal. tikaru. Di krabal ha. Murag tikaru na. Pinaulbo. Ha, di krabal. Mas pa mo nang putban kay kanang pinaplatre nga na karang murag pinulis. Matat. Pag army, Nga na pinulis ba? army cat, police. Kaso nagag-out nga na agupit. Army cat. Army cat. Pinangana, hilong ano. Agi mo kay nang na may ibibiring ko rin. Style mo na. Tiguwang na pa sa style pa. Lain ang gadog kuhaan nga do kay murag formal ka do. Hi, Ate. Asa mo? Vlog juga ba yun? Gawas sa dire. Gawas dire. Ano mo tawag gago? Ay, kung naay mo saka, kung kasasa din siya. Sakagad.
Mga liwaros di. Mo din ni liwaros. Oh, okay. Ay. Kasi tawagan din, love. Ayun sa. Oh. Wala pa dito ka. Yan na. Relax lang sa. Relax lang. Dapat na karon ha. Relax na sa kanya na hindi. Si Julie, oy. Relax lang dyan. Ako ba hinom mo? Pwede rin, mamalinin mo pa na doon na. Balik kami niya. Tiniil ba? Tiniin. Isa lilas. Ibisan pa ko na mo dyan my loves. Anya, ayan. Abe. Para makala ka ba? Ay, ang may na wala. Yan na. Ano lang, bisa sa iyo kay. Yan na kay. Tawag mo lang niya. Unya na ako mabalik niya ka na makatipot-tipot. Wala mo kita lima. Oh, balik na mo insa. Karon di ay. Wala ka mamite magatod ko mo jul. Ato yung big. Wala na mo. Oh, mo to. Mo ni. Taro nga. Malay na pod. Papa Joy. Lain na pod nga kuan. Ay na pag nga ang gulo hala baylo pa bayot dito ka bayot. Baylo na pud. Ay ra ko no. Inani na swapping. Oy. Lain na pod, smile. Aran do gaya, gid mo dili. Wala mi nang ano inani ha. Wa mi nang ano. Sige pag-amping mo. Balik na niya. Asa na yung mo Julia to bulhay? Yubi ati Julia. Yubi? Amping mo sa biyahe. Tiyan ba? Yon Amping. totoo niya. Kay mas nipis siyang tiyan kaysa nako. Bye. Bye, te. Igumano yung lahat dire. Kami na pa yung mga lahat sa inyo. Agoroy. Amping mo diha. Umatitig pang labadong. Kaya mo man dyan kaya mong labhan daghan na mga lampin. Ang mga dugmon. Mga bahag. Mga kuwas bata, kinalibngan. Ikaw man dyan mga laba kay makuan ko mabughat. Nahaman ako kuan guys, ligo unsa kanang nay. Ngita na ko res likod nila ti Julie. Adaghan ka tong passion fruits ha. Hello. Ay mira baga dinig mahinog. Kanang muli ko res Alicia hinog na ni. Alam mira ba dinig kay kuan aslam-aslam. Ang baga apa jud kaadyo, mga hampuong, hala mga tambok. Hala. Hello, adaghana. Ara pa jud kanabura. Hinog pa rin impas na. Ano sa kanang mahinog kay sa aran. Ket ta sangkis. Ketchup. Ato ko na suwadan. Oh, hila pa rin ni. Kahit pagkazo. O di pa rin pwede. Pero sangkis ni. Orange. Urin sa nang kita namsa bawo nang sa naman eh. Lain na Malalami yun. Ha? Kubraw. Dapat guys na mulberry. Grabe ito Julie. Kani kay aran na dyan yung kalumoy. Na?